Nabuwasot ang usa ka 23 anyos nga college student sa gitrabahong drainage project sa Esosmeña Street, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Nanawagan ang mga kabanay sa biktima ngadto sa kontraktor ug sa mga barangay officials nga mopatuman unta og mga safety measures sa dapit. Ang dugang detalye sa live report ni Luan Merondina. May Ses, dili kini ang unang insidente nga may individual nga nabuwasot sa naasoyng drainage project. Sa miaging tuig usab, usa ka auto ang nabuwasot gihapon sa naasoyng proyekto apan didto habig paingon sa merkado. Nahiagom og mga samad ug garas sa paa ug kamot ang 23 anyos nga babaeng college student human kini nabuwasot sa gitrabahong drainage project sa Esosmeña Street, Barangay Gunob, pasado alas 10 niadtong Sabado sa gabii. Matod sa igagaw sa biktima, padung sila mag-study out sa usa ka cafe. Busa gihazard niya ang dalang sakyanan, daplin sa karsada, samtang nagpaabot sa iyang 23 anyos nga igagaw kinsa molupyo sa dapit. Iyang gitataw nga nagduko man ug nagbantay sa iyang giagian ang 23 anyos nga biktima apan posibleng nalipat kini sa gibutang nga ali. Dili man gud mag-cover ang tibuok. So kanang magtuo ka na katora nga part ang kuan ang naibuslot unya pag makaduol na kag maayo nga usa ka na naka sa imong nasa tungod asa pa imo makita nga kanang naa ay kuan buslot pa nga wala na tabunan. Dali niyang gidagan o gitabang ang iyang igagaw nga nabuwasot sa wa matabuni nga manhole sa drainage ug didto na sa sulod sa sakyanan nila nakita ang iyang mga samad o garas. Gipahibaw usab nila ang ilang ubang mga kabanay nga mga mulupyo sa dapit. Wala kay 10 minutes sa among pag-hazard na napoy laing babae nga nabuwasot. So kanang murag dito na ako na kuan nga dangerous jud siya. Ato nag-report ko diretso katong gabi una sa ilang Facebook page. Nunod sa hitabo, ni message siya sa social media page sa barangay aron mahatagan og aksyon ang dapit aron wa nay lain pang madisgrasya. Mato ni Konsehal Kenneth Kenken Wiggle, chair sa Committee on Infrastructure sa barangay, nga may mga solar lights man sa dapit apan dili kini ingon ni ana kahayag. If dili gyud magbantay ang katawhan, medyo ngit-ngit gyud siya gamay pero di gyud ka-cover ang suga ba. So atoan na sa nang gihatagan og pagtagad na gunahuna taon sa mayong aksyon ana karong Biyernes puhon amo amang regular session there's council among sabutan, among planuhan kung unsay maayo na aksyon. Samtang gibutyag sa Public Information Officer sa DPWH Cebu 6th Engineering District nga gi-call out na nila ang atensyon sa kontraktor kabahin sa kakuwangan sa mga safety measures nga gibutang sa dapit. Amo naman gikuan ang contractor ma'am ang gi-call out ang attention sa contractor nga dapat nagid tay safety measures, safety barriers ana kay kuyaw man na sa mga na mga kuan pedestrians o sa mga sakyanan. So I believe nanay ka ng site instruction pod nga na-issue ang project engineer ana para i-comply na sa contractor. Kahinumduman, niadtong Hulyo 5, duha ka mga sakay sa usa ka motor ang diriyot usab matagak ngadto sa gitrabahong drainage human sila milihay sa mga iro nga nanglabang. Niadtong higayuna, aduna pay mga kabilya nga ni siwil o wa pa mabutang og klarong barrier. Sa miaging Marso, usa ka auto usab ang nabuwasot sa mao gihapong drainage project kay wa pa malukop og butang og steel plate ang gikaut nga lugar tungod sa usa ka pribadong building. Base sa data sa DPWH Cebu 6th Engineering District, February 2024, gisugdan ang maong proyekto nga adunay 1,150 linear meters nga total length. Nahunong kini pagtrabaho Marso ning tuiga ug ning hinunga-tunga lang sa Hunyo kini gitrabaho og balik. Ses matod sa DPWH ana nasa 88% ang completion rate sa maong proyekto ug hayan sa hinapos nga bahin sa Agosto ning tuiga mahuman na kini. Ses, dagang salamat Luan Merondina.